Unsa kuno sir ang bakak nga duol sa tinuod? Mga pasalig nga wala nila tumana. Mo siya bakak doon sa tinuod. Wow, kasabutan na. Ang bakak yun. Layo na sa tinuod. Nagong like amo juga idea sir. Dili ka makak. Dili mo kong makak. Kanang sakit na juga sir. Sakit kasing-kasing. Sa man imong gusto ka ng real talk? Ano na laktikan, ya di dito. Mo na siya. Yan kayo nung pinakagamay nga pamaka kay ganun. Padung na ko pero napasbalay. Di ko makak eh. Di ko makak sa akong asawa eh. Mamakak ko sa akong kauban. Pero sa asawa dili. Kanang irason mo nga dugay mo uli. Nya katagay dito. Padung na daw siya na, mo pa day pagligo. Kanang mag-movie marathon ko no. Nya kanang mag group sana group study ko no ay. Dayon, Nya di ay. dili matuman. Unsam di ay? Lahi dito. Dili ito group study. Lahi di studyhan. Kanang mo text na nga nanatas balay pero one day. Saman!